Nangandam na ang Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction Management Department ug nagkadaiyang barangay councils sa pagdagsa sa mga deboto sa pilgrimage area sa syudad karong Semana Santa. Ani ang report. Nasabuta na sa City Disaster Risk Reduction Management Department kung CDRRMD sa Cagayan de Oro City uban ang barangay council sa Tablon, Kugman, Agusan ug Balubal ang pag-deploy sa ilang mga personahe ug mga tanod alang sa aktibidad karong Semana Santa. Abli para sa mga deboto ang Malasag Shrine sa Barangay Kugman ug ang Guadalupe Shrine sa Barangay Tablon sugod alas 4 sa kadlawon karong Huwebes Santo hangtod Domingo sa pagkabanhaw. Apan sirad-an ang Guadalupe Shrine sugod alas 5 sa hapon samtang alas 10 sa gabi sirado na sab ang Malasag Shrine. Bawal man ang pag-overnight dito sa maong mga areas. No? Same gyapon sa Guadalupe, bawal ang atong overnight. Pero kung naamang gani case-to-case basis kaning taga-Lagyo nga mopahaway dadto, no, ato nang gina-acknowledge nga gikan pas Lagyo and then pagkaugma pa sila muli. So ato pud nang tugutan dadto nga makakamping. Pero na ato mga personahe magbantay sa ila. Sa Malasag Shrine, limpyo na ang palibot sa matag Station of the Cross. Plasta na sab ang entrada sa Guadalupe Shrine kung asa moagi ang mga deboto. Ubay-ubay sab ang gibawal nga dalahon sa pagpanaad sama sa mga hait nga butang, lighter, ingon man, mga ilim nung makahubog. Bawal ang pagmamaligya o liquor din na sa maong na atong na-mention nga mga lugar na nasa atong executive order sa atong halangdong mayor si Mayor Clarix uy yagun ang kuan din na ginapaklaro na ang mga ilim nung makahubog, no? And naapod ang atong mga kauban sa RCB para tan-awon ng mga tindahan din na especially sa may Malasag area. Dugong pahimangno sa otoridad nga kung mamahimo, likayan nga manaad sa oras nga taas ang init sa adlaw, gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon. Ang mga adunay balatian, likayan na lang sab ang pag-adto pa sa mga pilgrimage sites. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.